Babaeng buros samdan sa ulo ug daw hapit makaanak human nga mahulog sa open manhole sa usa ka barangay sa El Salvador City, Misamis Oriental. Barangay Council nangayo og pasaylo sa biktima ug giaksyonan na ang maong bangag. Ani ang report. Samad sa iyang ulo ug nagkadayang sakit sa iyang kalawasan, ingon ani ang gibati sa babaeng buntis nga si Annalyn Camanyan human nahulog sa open manhole niadtong milabayng gabi. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang panimalay niini sa barangay Patag sa Upol, Misamis Oriental. Sumala niya nga gikan sila sa trabahoan uban ang iyang bana sa barangay Himaya sa El Salvador City, yang nihonong sila kilid sa dalan tungod sa kusog nga ulan. Wala damha nga sa iyang pagtikang nahulog kini sa open manhole. Pag naog na ko atong kuan, pag naog na sa motor, mi kakita nga naibangag kay ngit-ngit biya kay kusog kay ulan. Na pag naog na ko sa motor, gi isbog ko gamay, didto naman hinuon ko na siyot sa bangag. Nahulog naman hinuon ko. Didto nabunal akong dani Kung dire akong dire pikas lawas. Human ang insidente, gilayon silang miadto sa barangay hall sa Taytay sa El Salvador City o gitaho ang hitabo. Ako pa gipagsala sa kapitan nga nahulog ko, ngano ko nung wala kong katanaw sa akong gibaklayan. May man ko nung bangag mulakaw, nga ako man ko naglakaw, magtanaw gikuno. Nadikin mi masalaan na Sa kabahin sa barangay council sa Taytay sa El Salvador City, gikasubo daw nila ang nahitabo. Apan ilang pagpaklaro nga ang maong open manhole kabahin sa proyekto sa DPWH. Kato aksidente man gyud to, una mangayo lang migpasaylo sa hingtungdan nga kuan kay aksidente man gyud to, dili sad mi mo iyon nga left unattended lugar sa kontraktor. Ila sab kuno gipatawag ang kontraktor sa mong proyekto og karon nabutangan na ang pipila ka manhole ug tabon, samtang ang uban kamatikdan gyapon nga wala pa natabunan. Karon makahatag na mig assurance nga murag dili gyud lugar siya kuan, dili na delikado gyud. Kay kuan na po namo ang kontraktor, ang ilang explanation ana kay ang cover gi-mold pa, gipurma kay uniform daw. Ang akong gusto nga wala na mahulog bitaw nga lain. Gusto na ko kuan na kanang matambunan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.